Nadakpan sa hiniusang anti-criminality operation sa kapulisan ng usa ka lalaki nga nagpakaroon-ingnong miyembro sa PNP pinaagi sa pagsul-ob og camouflage nga pantalon ug pagdala og pusil nga dunay holster sa Barangay Apokon, Tagum City sa Davao del Norte. Sumala sa kapulisan ilang giatubang si alias Adel humanila na matikdan nga wala kini nagsunod sa kasagarang pormas o sa kay uniformed personnel ug napakyasab kini sa pagpakita og ID nga nagpamatuod nga miyembro siya sa bisan unsang uniform service, rason nga gidakop kini og nakalapas kini sa Article 179 sa revised penal code sa illegal use of uniform or insignia. Ato sa pag-aresto, misukol sab sa iyahang or ang iyahang kaubanang babae nga si alias Linlin o sa dihang gikapkapan na recover gikan sa lalaking suspect ang gibadabana ang 40 grams sa gituang shabu nga nagkatidad og 272,000 pesos o caliber .45 nga pusil, mga bala ug ban pang drug paraphernalia. Sa karon nagkustudiya na sa Tagum City Police Station ang duha o gianda man ang mga kasong ipasaka batok kanila.